Saan pag-move on sa unsa pa diha? Move on sa imong uyab, ex, move on sa imong problema, sa diha, basta move on. So, di na to taas on atong move on. So, ready? Di na ka? Remember sa about ha, about. Sige. Siya gidi siya ko. Wala, baka. Saan pag-move on? Sige. Wala, help. Mudi ka, mudi ay siya, again. Mudi ay nga. Sige ka, o ano, tanaw ka kani na video kay, basta sa hangman, uy. Kanang ka move on. Sa pag move on, muna ka, oh. Ikaw ang kuan impress. So, usually, babae, ang tanaw, or please sa lalaki. Kung kaya sakita sa lalaki, uy, sakitan pa ka. Bite or tomboy, oh. Babae, lalaki lagi. Sige, kung you need help, or ay, saan pa? Saan help? Kung nasakitan, sa nasakitan man ka, magani ka nakasama pag move on. Sige, fall again, siya po fall. Sige, go. La. Saon? Emperor, Judgment, the Moon. Hala. Oh, baka ni grow. Kung pagkauna ni show sa tunang show, di ba? White. Sige, makakilak. Pero usa na ka, ni baso, ng luha, awa, kagabi. Bago pa ka naghilak, usa ba yung kasing-kasi naghilak? Kasi nag-uban ninyo, kasi nag-ina mo, emperador. Advertising. Emperor, gusto nila kanin mo. Pero na ay, mo heart. Magani, saman, hindi nga lagi ka, marag nakagidinay. Marag, di pa kakadawat sa itabo. Ano man, sa itabo ni mo. Nakuan ka, magaling move on mo. Saba. Saan ni mo? Kita ka mo sa imong emotion. Ay, sa emotion ni mo. Saan ba? Saan ni mo? You need a hierophant. Saan ang hierophant? Google. Google. You need a teacher daw. Usa ka teacher. So, pag move on. Isa na teacher. Nasa imong world. Babae? Pwede babae. Oo. Or, kanikuan siya, the lover. So, pwede kuan, someone na, your lover can be your friend, your ex, your husband, your wife, whatever. Kung saan yung problema niyo mo, nakabase sa imong world, like for example, kanang general na kayo, di ka general, kinuta ni kuan. Specific ko na specific, di ko tanawon. Very general, marag ko ira. Kanan na, di ba? May close na pagkuan, kan specific na. Ito kan judge kung kinsa, bunsa ka. Sa the tower, nabungkag ka. Nabungkag ka katawa. Emotion man iti. Kakuya ba emotion? So there's someone in your life nga joker, best friend. Ang best friend nimo. Hindi mo ko kayo ng best friend sa nakuan. Or close friend, or family nakuan. Marag na kay. Tingnan sa, ayaw ka to best friend, ginhawa yung best friend. Ayaw ka to. Ayaw sa best friend kay. Mawa lulubog lulitaw. Ang buwan at ang araw. Wait sa, kanta dyan ita. Hindi ka matag sa best friend mo. Wait sa, saan ka? Kataas mo sa atong move on. Atong move on. Ang kita ka gustisya para mag-grow, to agree on para mag-grow. Sumato ka sa wheel of kigdula ka. Wheel of fortune. Mato ka sa wow. Wait sa, mato ka sa kuan, TV show. Ay kung tanaw kag TV, tanaw kag kuan, tanaw kag ng mga basta screen, tanaw kag kuan, sa tanawon. Sa tanawon ninyo. Para mawagtang, ang imong tanawon, dili mo relate sa imong kuan problema. Tanawon ha. So mini patanawon kag kuan. Kanang something nga murag basta different sa imong environment. Sa tanawon. Different sa katong nakakuan nimo para ma-break ang imong problema sa pag-ex sa love life, sa life nimo. Ni devil in the middle basta na mong feelings is very kuan naka-chained and then para makawala sa imong kuan na nakamustawa star. So tanang kag kuan. Tan-aw nimo kanang ganahan nga kuan celebrity nga na ganahan nimo nga kuan. Ganahan nimo nga makita na tao. So can be nasa screen, online, or iba ka ng basta kanang ganahan nimo kay best friend nimo din ka ganang usahay taka istorya feeling ko feeling ka nang di ba ay sa to sa kuan ng tao nga murag sa tao ganahan kang tan-aw niya muna kay istorya tan-aw magmuni-muni kay can do magic daw under the sun kay gone are the kuan gone are the dark nights and days lagi dark night adi mo sa kuan handom sa imong handoman sa kaawit bitsa ang imong kalibutan dili mo man gauna lagi gabi imong kagabihon nimo nang adlaw sa dara imong ka so muting buhaton nakitan-awon sa tan-aw nimo okay specific lagi taas na ba niyo itong move on bitsa move on tas on atong tas nang move on with a fortune hierophant imong matan-awan bastahan na sa vision na sa imong kuan eyes wala sa imong kuan sa imong matan-awan may solusyon sa imong kuan imong manong ganahan ka move on so tan-aw ra kag something nga kuan para taorak ka, hindi mo santon, hindi mo istorya, taorak ka, para usa ka, tuluan nimo imong self, how to see things para ma-8 mo, na, 8 strength, na kung kahit strength, espada, hindi mo butang espada sa pikas, wait sa, awang espada, so, fencing ka sa imong self, saan man na,
Move on. So, kailangan man kami kagkuan, kailangan man kami mag-move on. So, may espada o gamita. Katong chain, di ba itong chain? Buti, maning gamit to, hindi ko magamit og sirotso. Hindi ko magamit og kuan. Sirotso dyan. Otso. Sirotso. Ang strength is 8, 9. Ala, kung ano ka, after ni mo makawala, is yung strength is power. Marami na kakasukuan. Di na ka minus 1. Kung ano ka. Gusto ka sabihin, sumita mo ni mo after ni mo mag-kuan. Hindi ka dapat magmuni-muni. Kaya dapat maguna-huna. Batan oras na, makakuan pa. Wala, batan oras ka. Lao, batan ko darkness. Ala. Ang mauna ka patungan juga ay. Wait sa, ang sun. Lagi. Oh? Kasi ko sa atong imong gimahan at sikot ko daw. Kasi nauna. Ang E ba kuno o ang M? Ang Earth ba daw o ang Moon? Ala. E. H, G, H, I, J, K, L, M. Nung ikaw gauna. It's advancement. Last na kuno kay taas na kuno ang move on. Mas matataon ka, mga greens, mga colors, ganyan. Para maka-move on ka. Naraka o. Number 8, naka-star. Tapos sa upat ka buo, times 2. Oh my gosh. Times 2. Next, last na message. Saan mo? Wait sa ha. Taas ba na itong move on ay? 6 lovers. In fairness, naidag kang maabot yung mga kuan. Kamera ang maabot. Kamura pod. Sila ang maabot. Napay maabot yung mga kuan. Diba? After ni mo mas padan mga kuan mga chain of command. Chain sabi ni. Taas jud ang kuan. Taas ng imo devil. Taas ng imo negativities. Move on na daw para may man kang kuan. King or queen, emperor, mara na kakuan. Wow. Dahan tanaw nimo. Kay doon na kagagaway. Dahan lovers. Naghuwat ang mga lovers. Siya dahan veve. Sana, baby. V. For all seasons. Okay naman na siya. Sige, bye.